Tamo, ay na lang ko ninyo. Basta mo tamo, ilugar yung topic mo, nagbayan sa bro niya, maginana mo. Ano saan naman tamo, kibawagin mo. Sorry bro, joke naman to mga agad ay. Okay, bye. No, Bait-bait, mang gunagod. magibayan sa siya niya. Sinyo, mura mo na padudungo sa kwabi, abay akong baso, bay. Ay, okay na. Matay layan eh. Mamatay mabuhat ka content. Oo. May pay. Wala ba nito sa hambog eh. Ikaw na lang, hemogiro man ka. Layan na yung magbayan sa way tuba eh. Mas may na itong naituba kay manggawas ka itong mga hambog ba? Grabe ha bro. Kato akong lolo bro. Dako kay tug balay. Tungos ka dako siyang balay. Sulod siyag lunis. Nigawas po siyag lunis. Tapos kasimana gud. Inaana ka dako ang balay sa kong lolo. Nanasad na imong hambog, wapag kita kainom. Kana imong giingon nga kanang bahay si mong lolo, matay, payag rin na sa moa. Kato akong lolo. Nisod sa January. Nakagawas na siya, December na. Inana kadako ang bahay sa akong lolo. Sam, nang bayas ni Lolo, mara mo nag-CR eh. Akong Lolo gyud, nisod siya 1980. Antod karon mapakagawas. Ah, grabe kadako sa nanang bahay sa mong lolo eh. Asa ba nagpuyo mong lolo di ay? Sa minteryo. Binuha na kanang Sas, lolo. Akatagid ako lolo na lolo ko sa akong lolo. Wa pa namatay ako na lang yung gipatay. Sige mo di ang istorya ba tagay-tagay. Oh, okay ni. Kay manggawas pag yun ang hambog ni Mingo yan eh kay kadaghaning tuba timing gi ba? Ako sa Bro, anong dugay li ka? Asam ka gikan? Sos Mingo, mga tana pa man yung kay. Kita ka itong eroplano ngay agi ganina? Nagkampiyot ko sa palabad na to. Gikan ko sa business meeting and appointments. Grabe. Nanggawas mo na yung hambog. Bro, wadyo kita atong pag-agis aeroplano ni Kapit Balabad, bro. Kay sa pagkakita na ako nga naglockdown po kong bulldozer. Da, lupigan ampong. Nami kayo to babo. Fresh from the coconut tree. Miam ito babo. Yung magkapig tayo pa na. Mingoy! Da, punibi. Punibi! Ayaw mo! Ito yung sa tani. Kay kapalit? Ito yung sa tani. Ito yung sa tani kay ini ah. A few moments later. Iya, asa nang dadapit ah? Ikaw, asa niya na ginom diya kay puna na garon, dagkurtahan garon. Ako ra pinakadato sa earth. Kampog pagwas na kay ay nangin na eh. Atay, kato akong lola. Dubintay na yung edad ba? Grabe. Winter pa mag-diving? Grabe kong lola. Champion. Champion din akong lola pirmi. Saba ng lola nimo kabata po danay. Akong lola nag-edad og 150. Muapil pa tug weightlifting nana oh susumdaog pa champion. Grabe sa inyong lola. Wara na sa kong lola. 190 ang edad. Ambak sa gikan sa 10th floor. Ambak sa ubos. Grabe ang lola na ko eh. Nya, patay. Ikaw kung nag-ambak na katas ah. Buhay de ka. Sas, garap mas yung mga lola, ano? Kada yung mga lola, minor de edad pa na. Madakpan pa na sa korupyo karon. Ako lola, bro. 250 ng edad, 250, motherfucker. Na sa ospital. Tuwa sa ospital. Nag-usap sa hospital bro. Loya des mong lola, no? Si Loy, buntis! Buntis ako lola, 250 edad. Ah, dupon pa din ang lola ni mo day. Nga ka nagbigaman. Grabe rin sa imong lola eh. Hindi na siya gumutuan ay 250 ang edad. Mabuntis pa. Ito. Mo na nakabati sa inyong duha kung mga hubog mo. Kay manggawas ng mga grabing kimburet. Sus. Ang mayo ni undangon ta ning pahambugay. Kay basig magsumbagay bata ni ron ba? Wa di angay na. Ang mayo ani palabuan na puta sa abilidad. Yung sa po na yung mga abilidad po. Basig ato kag ikaray na abilidad ha. Ako dagkan yung abilidad pero sila duha ambot lang kag naban mga kuan na sila mga paslupang nila lang ha. Siya aron makaluping paginwa ni. Akong abilidad taas kay kog pananaw bro. Kita mo ng panganod. Kita mo na. Kitaon ako ng panganod. Tinaw kay pananaw diyan. Nagnay kabayo nagdagan-dagan no. Ah, grabe pananaw nimo gyud asa gyud ako di ko kita gyud. Oh. Mo na akong abilidad bro. Oh, ako Minggoy, dili ko taas og panlantaw pero taas kay kog pandungog. Kay nadunggan man akong tunob sa kabayo. Grabe yan sa dada. Matay ako. Di ko taas og pananaw, di ko taas og pandungog pero taas ko panimaho oh.
Ako nabawaan ng taes kabayo. Ha? Palamuan na sa nga akong abilidad. Ito buot. No, ang muna. Ngay mga ampong. Bro, ako bro. Di ko taas og pantanaw. Ha? Di po ko taas og panimaho. Di po ko taas og pangdungog. Pero bro, ang ka na kabayo ah? That's mine! Ako na kabayo mo na ako gigamit kanina na nakipagkita ko sa president. Mo na ako ang service. Barkley! Psst. Grabe na sa imong abilidad oy. Palabuan mo sa nimo, di na sa ko katuan ay. Ah, kibawa mo dito. Ang mayo ano, undangon to ni. Basig layo na kitag maabta na ni. Layo ba? Horse leg! Ang mayo ano, para lain na sa tag topic. Palabuan na sa tag pilay atong nauyab. Kana manggali minggoy, di sa pagpinghinambog. 30 sa dakong nauyab boy. Pero wa pa na ilabot sa bayo tug tumboy. Oh! Sus! 30 ra? Sus! Kung ako anong naungan nimo bro. Karon guro, basta kay akong uyab. 80 na. Saba na oyab yung kagagmay na po daan na eh. 80. 1/4 mo na skuha. Bisa ako. Gwapo manggid ko ako na oyab ron 200 na. Ano ako gwapo? Ikaw ampong. Sa ako wala tanggi areno nga kanang malingaw lang mo. Yan malingaw ta ninyo ba nga makadam-inom ta ninyo, makadam-jam ta ninyo. Pero kanang ganyan nga kuan bro, kanang ganyan ang istorya bro. Dapat ba ato po nang ilugar bro kay kanang di mo ginamay bro, murag maka hilak na eh. Kung murag maka-hurt mo sa feelings mo, murag ka personal lang kay bro, murag ka personal mo bro. Wani kay uyab. Kung ano dito maginana ninyo bro kay kung ara man yung tawa diri. Ina na mo eh. Kada lingaw ra man yung tawa diri, jam-jam na eh. Kanya kara maggarab-garab mo na magiskot-iskot mo na uyab-uyab ninyo. Ayun. Di mo maginanay, hindi na ko to babi. Yo. Tawo mo, ay na lang ko ninyo. Gusto mo, tawo mo, ilog ka rin yung topic mo, nagbahin sa bro niya, maginana mo. Gusto naman tawo mo, ibawagin mo. Sorry bro. Joke naman to mga agad oy. Bite-bites, mag-bite-bites, mga gunagod. Magkaibahin sa siya niya. Siya, mura mo na padungdungo sa kuwabi, ay pa pasok eh. Ato na hotdogin. Ato na hotdogin na boy. Boy, bites naman ko ng Paul. Content naman ko ng Paul. Bayas naman na ato ay. Eh kung anak po ninyo po, kanang dito maigopat, kanang dito masakisan po. Ito ba? Yes! Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker say